this is oxygen. I'm that. Let's go! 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 Unsa? Sa ato pa imong ipasabot nga matug nawong pagtarog istorya dadunga basin og na lagi timan-an ang istorya ron og Dili ko anak ko ang pasabot ba orag tabangin ni ato kay handlok mo kay ko. Munang ngay magtabang gini mo yon. kini di day tanto di malas na ay nga abot kini na kapanapi na buwan ni karon tildi ko ganina padatian ko ng tawanan ni ron di saban ng balon di mo kabalo sung diskarte karon mau ba manginanglan nimo sa kong tabang matay karon panahon na wala ra bagay tao nga bisig sa kabuutan karon di lagi mahimo nga wala tay panghatag karon kay karon panahon na lisod ni kayo ngamoy kantidad nga 1.5 million. Ha? 1.5 million? Tabangan mo na ko ng butanga basi pag unsa itong buhaton na mo gihatag kabili ni Lolo Dukyo diri. Naoy bag-o diri epektibo kan. Yate na matag kwarta nga. Yaber kaya kung ko. Wala ko kwarta. Nanapi na mo ni. Ikaw kol, maro kay kol ha, nanapi na kay kol. Kani 5 kol. May nabayan mo kol ba? Imo na gulo. Di mo. Kapalas kami. Chocolate. Buka ako. Matay. Konsensya man noon ko atong tulo noon. Pasol na siguro to nako tabangan to nako pero yun na pa. Unsa na ba akong dalon nga? Di ko sugot nga nakoy pare sug dagway. Karon ako nauna nako maayong idea. Magdala po ko og parehas po nako og naong sa ato pa tulo nami. Inghatag ni Lolo Dukyo. Ara. Mao gimig ilong ni karon. Ate, may klaro to si. Labag na. Piki kito. Dako kayo, dako pangmayo. Ano? Wala nga, wagalit eh. Kwarta siya, tayo ni sulod. Tay, bukap ni. Nagatoy ka. Naragi din mo ng tulo na mo ha. Sudaan mo ron. Uy! Magyabag na po ni Wakwagan eh. Kini, galagot ko. Galagot ko. Galagot ko. Uy! Wako labot mo sa ko ba? Gigutom lagi ko. Anong kailangan kong gawin? No. Pag malaman mo, ikaw ang minamahal ko. Na! Ingon og sus kamate. Mao rin wakwak dai. Gikan pagsugod ay saldahan sige tagadagat. Kulata ra man kulang tong wakwak. Sa'yo na malipat yun di ay. Gimino kami nimo gini ha pero dali. Na utruhan karon. Na. Tay. Na dia maliw na patay na. Suot si Lolo Dukyo atong balik ato. Matay step si Lolo Duk. Manapi ay kay to asa mo tong Sa'yo na malipat yun ang wakwak di ay. Matay wak. Ora wak. Uy, Dong, asa naman to yung gibukuan Dong? Matay, ato tong pamatyon Dong, matay. Pasensya si gusto kong pasensya ni Sugay ganina. Nang karon, tala, ato tong aman to dapit. Piskot ka haram na. Dapat kay pamilyon-milyon nga. Milyon nga papatay ng wakwak. So ito na. Total pera mo inaw sa wakwak na. Ato nang patay ng wakwak di. Kanapi, sundo naman. Ay na po na to. Gulang. Gulang na eh. Ay patyo na to ni. Puso to ni. Samok. Gaso lang to, ka na mo. Ay mo na to wakwak. No. 1.5 million. Isa ra. Ada.
Oh. Okay, okay, 1, 2, 3, go. Grabe, ngatay tapang. Talag. Ate, may klaro to si. Labag na. Pikig kito. Dako kayo, dako pangmayo. Anong? Hindi lang nga, ugalit eh. Kwarta siya, air, sulod. Ay, tay. Sume, Saan? suko dulu ah. Wak-wakan eh. Dugay na ka. Coba, lagu dulu. Wah. WhatsApp, saya tahu. WhatsApp, wala si Usting. Wala play. Play na mo guna. Wala na, humana mo wakwak. Salamat kayo sa nagsuporta o nagsiglantaw sa mua day. Yung gisundan na mo wakwak. So, managin ang wakwak na mo. Manabaw na pa'y sumpay. Managin siguro to. Comment lang mo. At tangi lang inyong, napamatay sumpay. Ang amo ang wakwak. So, sunod lang yan mo perme. Wasi na pa dito sumpay. O tagbalo. Concept pro. Naunang ardot, no? Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up, mga bro? Shout out. Kuna, ha? Opa. Woo! Shout out ko rin, Jimar Gilina dia. Na grabe kabutan bitaw. Project kabutan binuangan noon. Crush ba yun? So, lang Carlo ya. Lang Noynoy. TM yan. Shout out ko na da. Sa akong classmate. Sa kang Cloudcast. Sa tulang mga bayda. Yang kayo. Bawa to. Selamat. Shout out ko sa kong tasa kayo na ko eh. Nakuyap. Supporter. Si Kondo to, Roger Nungge, Deor. Then sa akong kuan, mga amiga sa si kuan. Merlin Maribao, then Jet Nipong, Jason Sasina, o si Karen Manggot. Marto. Uy, shoutout ko sa mga kawan naman sa Kita Bainwes, silang Choy Maisling, silang Kit Biante, ug sa silang daghan po silang Albios, silang Ambu, Zambo day, o silang Akugdoy, o uban pang taga Kita ug Tibok, taga Friends da. Uy, salamat sa iyong suporta mga pre ha. Dayon sa naday si Juan, busing tatay si take tambayan ang mga stockmate. Ide. Oh, si Ide, chef Ide. basta busing Ide. Boss. Salamat kay boss sa kanunay pagsuporta boss. Dayon. Shoutout ko sa akong kaparintihan dia. Salamat kay ninyo. Sa mga Dumaw family. Oy. Sorry. Oy, isa rin asawa. Una rin asawa, isa. Oy, shoutout ko sa akong gana si Marjudo sa akong buhay nga si Pinsan Gilo. Aping dia permi. Sana all ako na yun siya. Sana all. So, shout out day dara mga listahan. Kita na ang cellphone. So, sabi ka, taas mo na. So, daghan gid so matulog sa mo kay. Taas gid siya rin. Sa delete mo na ni karon po daw uli. Tulog. So, shout out ni Gisa Austero, si Jason Aaron de la Cruz, J. Calizo, sa mga Orquita Biners, na kauban ako, si Ariel Tacubdoy, Rina Dambo, Expedito Baisling, si Agnes, yung anak na si Taloyloy, si Kate Bihante, Raymond Lisundra, MJ Albios, Julie Suranyog, usahang barkada nila si Gleben Royo Bugan, si Alden Bahian, Freddy Sumile, Frelin Caburnay, Mariel Ferrer Sumalpong, si Juana o Juani Maisling, si Jimbert Aplaka, Alkin Bisangre, Lailani Masayon, o sa tanang taga DIS Department, o si Chanpik Ate, Christy Palanas, si Monica Jane Ate, Chloe Hinoktan, Court Jorgan Pagirigan, Jorgan Bartolico, Clyde Lumantas, Aljun Dave Pulias, ganap na ni Adonis Cabural, Rosian Bularon, Chudirico Romero, na birthday may gahapon. Deleted, Joy. Deleted. O si sa Pata Gaming ba ni? Si Richie Maglinte, o si asawa nga si Ibe.
si Buboy, si Kikid, long live sa tanang mga alpaca paro day. Si Kir, si King King, si Janjan Caprizzo dira, si Kir, si Winston Caprizzo, si Ibon Caprizzo, si Jesse Rambuang, si Brian Lumantas, si Engelbert Puliran, si Kini Kainkoy, o si Dave Bulias. O daga ito, may gagawin ako. So, shoutout long live sa long live alpaca paro day. Munglim. Pero dili may walang may mga gagawin na mo, puros nga na ba? So, muna to sa wakwak sa pagkakaroon. Depende kung masumpayan pa daw. So, agad mo kalimot to like, comment, share, subscribe sa aming YouTube channel para hinte. Goodbye mga bro! Woo! Grabe yung gagawin. Uli na men! Ang kanding yung stay! Manang kanding na. Ang kanding ding! Kandeng dapat kau kandeng. Ma, relax ada ma kau na ko ron. Sino si mama? Ma, paabot na kay kandeng. Ay, over na mo kuha padlong na. Relax. Ano, matay na ba?